Unsa ganito ante basta di kabalo mo himog puso te. Bangon. Kasi di ko buhat. Te ina sa te nga. Hi guys, karon magbuhat mig puso. Sige na te. Hi guys. Aw, di ay ko. Hi guys, magama tag puso kay mga tumig buhol ugma puhon. Ingana oh. Ingan tanawa ninyo, ana. Ana. Pila na kaliko te. Ana oh. Toyok, ana. Ana. Ngana na pod. Ngana oh. Sayon ramang ni ka agamoon. Kay tuyok-tuyok raman ni. Ana. Kapila man Ya, lagi tuyok pagka- ante. Kadaghan ni matuyok. Ana oh, kadaghan. Oh. Ah, puso na. Puso na ni, sudlan na ni namugugas. Oh, maghugton pa ni kay mausik man ang bugas ani. Sa kay kuan sa ko. Mag tuyok pa. Ana. Ya, hugton pa nig mahuman ni. Lugbo raman ni kaayo ning kuana ni. Di malapos ba? Lugbo ra kaayo ang di jud kuan ang puso. Kay mugbo kayo amo ang lukay. Taas po. Ha? May pulos ra man gunit kuan. Mugbo. Kani mo ha. Kani mao na ni sudlan og bugas. Amo na ni mahuman ni namo og sulod og bugas. Dungago na ni namo. Unsa may mailhante nga maluto na din na. Ay kuanon man ito sukon man ni og kanang tukog og maluto na og di na gani kanang kuan sa ilalom. Luto na na siya. Nganaon ana. Anaon bitayon aron mutulo ang sabaw. Aron di dali mapanos. Ang tubig anate, ang tubig kadaghan. Ang tubig ani lapaw sa kaldero. Ay lapawon. Lapawon mangguna kay Dili siya kanang mahubas, di na kinala mahubas. dili. Man Maluto na naabot siya napay tubig. Oo, maluto na napay tubig. Nya, abitayon na kay aron matulo ang sabaw. Kani nga ni okay po ang anan tagas. Asa mag-uban nimong kuan ani ni. Tagas ang Di aning. Oh, maoran ni. uban hini. Maulawan kasi imong mga view. Lugbo kayo. Ha? Gani kato na lang single anti. Saan? Inomo. Magama sa kong inomo. Kay Masayon ra na te. Kay daw na. Ako ona na may puwaso na na. na may lamgoy puwason ani. Si kuan mong good. Dapat to yung murag inunlan na. Upat man to ka kuan tang Pat ang tutuyan. upat ka ukay. Katong inunlan. Kani ang mubo. Tayo. Kay mubo kay. Pagsukso ng daan. Wala ba daw ba ito ng tita? Naalang si. Na badbad oy. Laksi Na ang ana. Duda ko Ana. nandiyan ka.
Baso. Tuturuan ko ante. So may gabi magbuhat ni og puso. Wag ko ni buhol, palit og kalamay. Balunon daw nila dalon og buhol. Magto sila buhol, magbalon sila og puso. Palit og kalamay buhol. Unsay pangalan ang nga puso ingana te? Kasing-kasing. Kasing-kasing. Kirasing, uni kirasing. Yang katong isa inumol. Kabalo ka na Diyos. Ubuhat ang inumol na Diyos. Napoy inunlan ay katong plat na. Upat ka buhok. Upat ka buhok. Upat ka buhok tutoy, manggod ato. Mauna ni guys, amo ang pagbuhat sa abong puso. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.